Inon tarong pugi kay daog ato ang team. Denver Nuggets. Ganiri pugi. Una ko na eh. Oh, imuha na. Ah, grabe buhawa. Kami agad daog sa Miami. Ay! Sa Miami. Nadaog ba ng Denver? You betrayed me. You betrayed me. Mag-sorry ka. Okay. Thank you. Pila daw mo ba di? Nasa mga 5 mil. 5 mil. Down ako grape Imo joy. ba di? Oh, nagbuhat si mama itong ice kay Naka-rate dahil katawag sa Miami dahil. Ay tawag sa Denver. Ami, ayaw paminsan eh. Dito sa balay, bugnaw na kay mga tubig eh. Oh, daghan na kayo magbugnaw rin doors ito. Ay, sa sleepers ay mo dito. Pero kan lang, ginaot lang, eh, gusto ko ka kurinte. Gago! Kanay ka ang duha. Wala niyo kung daog yun. Uy, 20, 25 mil ra. Ganun yun yung kumahatag niyo yun. tay Malboro man na. Dali. Kwentong pa yun. Mga Syria. Bakit ang chichirya oh? Grabe daog tawana eh. Napuan ani ay. There you are. Oh, dara ang mga makagipalit ng mga kabali. Dahil sa manok na. Naa kuan UFC. Ay, ang ito. Ay, Sa talong na na. okay nga. Ang sakto dahil gipalit na lang akong Malboro. Ka-change na, ka-change. Ah, nagana ni eh. Grabe kong daogan di ba? Hurot patakala. Ay, ug di ta kahurot ipangatag ta na sa mga bata nga mga agi ron. Ito matungsan pa di. Kuha na las, kuha na. Wala ko. Wala pugi. Ah, kinunukot na. Ta sa daog sa Denver. Ah. Grabe, Mapili mo permit Miami ha. Sakto. Why makapugong lagi Jokic lagi? Ay, Apa si Ay, ito Jamal Jokic. Murray pinabal. Ano? Ano ano yun? Pugi. Jamal Murray. Oh. Maumao pug na ni Jokic oh. Da. Oh, Wow naman! Wow! Uy, dahil pulubi ba di oh? Matama yun na tumakaon na itong mahatag na niya. Bakit gutom na po nagbinaktas dra ba? ay puputan sana pati kay basi vlogger na. Nana biya uso sa Facebook ron kita ko sa mga sikat nga vloggers nagpa pulubi-pulubi kay tabangan na to. Sigtagahan to tagtagong kwarta. Ay, ato siya mga yun. Apito na to diri. Sige ba di. Sige, sige, sige. Mian na ila makaon ay gutom nga ayo bay. Gawa ning Miami napildi na pud ba game 3. Gutom na ay wala mo kauli sa balay ani bay. Mian ning lang kuli ning lingaw magmaayo bay. Apit sa ko bay mangayo ko nila ang giinom bay. Murag juice ni ba. Gawa ning lang kuli. Mangayo pa ni gamay nila bay. Uhaw kayo init na kayo ba. Dong, Kay pati dito. Pulubi pati. nakain ko sa makaon dong. Asa pa na ikagikan, Gol? Ah, barangay nga, kukoy kan dong. Ang lami kayo dong, kukoy playas yung gusto kong asawa god. Yay, sa may dahilan mo daw kol. Ito lang yung Lakers sa siruhan mo gipalayas ko. Nuggets mo gud ay mga dahilan ba kamo lagi linga lagi mo diri call. Nanugal lang po mi sa Denver, daog man Denver sa Ay, Nuggets dai mo diri call. Nuggets isog asa kung maabot Nuggets gyapon nga pagduwa. Nuggets, ano na kingalinga mo call. May na lang pa na inyong juice call be. Okay ko. Ay, Diyos, coconut wine mo na eh. Ay kana lang delikado sa igit na call. Oo, wow na eh. Doon sa Sige lang call, wow na kayo call bay. Upo. Sana yung kauban ay. Mo din na inyong ipanghambog. Mo lagi nagnaong ni Joke lagi na call. Rem na ko lalami ni call. Okay, okay na. Ayo, nasa disgrasya ni call. Pero dool, mas kasilyas call. Ito kay walay Aslong kay call ay, murag tuba call. Ikaw ka na readers, umunahan call. Baliw ka yata eh! Iyawi daw pa di. Uy, haon kay kumusayaw sa una. Kabalo day ka kol. Dili. Hindi daw. Pero guys, sa kanyang makaon. Oo, sige, tara. Oo, tara, ibuha na tanan kol. Lagi, papukuanan ko. Oo, sige. Ganilyo. Uy, oh, bawal na. Basta ko si mami. Na, mami, kasosyal. Hanap na na yung ihatag ko, eh. Okay. Wala lang ito na lang yung makaon. Ay, awat wala na mabilin sa mga. Ayo. Oh, bitaw yung Denver, game 4, tanawa na yung Denver. Gamay raman ang Tanawa daog to na yung Denver. Uy, bawi ko na Miami. Di ka di, ay! Ili sa una, Miami ko kay na si Butler, pero karon Denver na ko ani kay sige na wala ka pildi ay. Pero bantay lang gid mo din before yun. Ambog ka na. Ah, wala lagi. Miami lagi. Way makapugong lagi yung kits ko. Ay, Jokic. Kol, mama, mag naong ni Adebayo. Ah, si Dibayo ako ang nang idol si Dibayo taon. Idol kana ako na idol na idol na ako lato si Dibayo. Nana mi oh, nana mi Dibayo. Nana mi sa likod, nana mi. Tama ko balo man Denver. Oh, ano? Mga balo Dibayo ha taga niya nana mi oh. Nabalo ka ni. Sige, ikaw daw. Ayaw na kayo, ayaw na kayo, ayaw na kayo. Makakuluwa mo kay kamo. Kaya nga ni Kol. Ang kanang duwa, duwa, duwa ko niya lato-lato. Ay, kuha ka lang, Kol. Tagaan, Kuha niya. Kol. Paminaw. Tagaan ka na akong pagkaon, pero masayaw ka. Ayaw. Saman. Bukabalo na. Sige na. Ito, basta ko. Oh, sige, pag umakinom ha. Sa pa po niya sayaw, be. Kan, big boy. Kabalo ka ng big boy. Ana. Oh, ano? Grabe ka. Oh, Uli kaya to rato ba ni? Sudan na na, sudan. Sudan na na. Sudan ni. Nakaisam sila. Sudan ta, mudaw ka niya. Fans Miami ha. Sige, fans ko ani karon. Anay, gnite sa niyo akong dulaan, no? Ila mo sa namo kula. Itom-itom na makdula. Soko ka sa kuha. Oh, Ikaw, wala ikaw mo daw. kumayaw. Ikaw, ikaw, sampol daw. Sounds, oh, para may bala, no? Sampol. Oh, sige, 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 sige. Oh. Sampol. Bakit? Tanay mo ako naman Anak, mana. Oh, pildi mo. Oh, Wa man kay kaya ba di? Gipildi ba? Wala gina ang Denver. How din ang Denver football pero mga Pildi, talent. wala Wala lagi may kaya lagi. Nabuang ka ba di? Wala lagi may kaya. Ikay nabuang ba di? Ay, wala lagi may kaya lagi. Galaw lang galaw. Hindi, may kaya di ay. Ambog gano'n sa Oh, Denver. sigarilyo. Tama ka man ni Carillo. Tama dahil no. O lakaw na ko kol. Umusyat sa kurikol. Mag-istorya ninyo kol. Oh, sige, sige. Dili sa ta. Wala mo ko'y ulian kol. Ay, dito ra ta tungod dun sa mong payag. Ay, di ko kol. Ay, payag sa kanding. Di mo ko tigtulog kol. Ay, tabaw, nahiya pa yung tabaw. Yat mo di ko. Imuha man na. Ang na nang Ako ah, kenapa sila? una dagan, una pag gani oh, wala na huro. Ikaw may kung ano nun sila ha, gali ko no. Lubog naman siguro na yung mga taga Denver siguro. Wala kasi may kaya di ay. Mina, bago ra may nagsabay ng inom. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. May kaya ba? Tanaw mo to, nagigit sa. Agoy, napasa naman na. Mas luuyan yung mga taga Denver ay. Kaigit hindi hindi ay. Luuyan yung mga tawahan gimpor. Igit-igit di po na eh. Gamay raman to kol. Ha? Gamay ra? Igit na yung kauban di ay. Walit na ninyo ay. Igit Saan pa niya? Kaya na po makaigit. Wala na. Oh, imuha agay ayaw. Imuha ba di oh. Wala na na. Tulog naman na. Igit-igit naman na. Sige, imuha. Duyan, may duyan naman kay mong naong. So, Nakapampers na gulaan. aw, love na ang karon, kay nakapampers ka. Ako kay nakainom ko paracetamol pud diri. Ah, Ano? Kumusunod ani ron. Usokol. Ay mo di ay nga mayra, mo di mo si dula day sa inom igit, mo di ay duyan niya ay. Dagin po, sukol mo. Ay, makaon mo bigay. Bigay ka na mo. Bigay ka dito rin. Yami, bigay ka di ay. Sige, ko alam ninyo na, kay ni kagimpor at makita ninyo, malikon ta matiya. Jason. Ah, ako pa ni. Imo na, sa ganin yung lugar gani? Barrio Pugi. Oh, pugi. Kanto Pugi. Duman ako ni lista na ko na sa akong mga listahan, tanaw, tamo. Oh, imuha last. Las na ni. Oh, Wala na mo diya. napadigan niyo. Tungagi ninyo na. Sibat na kurang taon-taon. Uyap, mga Denver ay hubog. Namday mo, namday may kaya rin sa nyamig inom day. Pagspans, mga Denver nga namday may kaya day. Luya ninyo eh. Kaya pero gigitik na. Kaduha. Itik bitaw. Panahon man ang laban, anak ng mga bida. Oh, Mura, mabasa-basa na lubot ba de? Kaingit mo ka. Oh, sibat na ko ninyo eh. Dong, dong, dong. Sibat na ko eh. Bako gid ba de? Dong, sibat na ko dong. Ni Maho, ang mumuliha dong. Luya ninyo eh. Anawa. Sa akong giingon. Usokol, mga taga Denver. Yami, yapoy magmadaugon, yapon. Ang makaon kol. Action! Ewa. Tanaw mo to, nagigit sa. Agoy, nabasa naman na. Daog man dahil mo sa basketball, wag na may kaya sa inom di ay. Mga Kuya Goy, daghang salamat sa pagtan-aw sa mga video, mga Kuya Goy. Ni daog ang Denver pero nakaigit ang ilang fans, mga Kuya Goy. Salamat kayo, suportahin niyo Kuya Goy na.